Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Patay ang usa ka lalaki human na lumos dihang miambak sa dagat sa Davao City. Ani report ni John D. Esteban. Ano raw? Pau, tabang Nagpahigayon ng cardiopulmonary resuscitation o CPR ang responder nining lalaki nga nalumos. Sa Punta Dumalag, Barangay 75A, Matina Aplaya, kagahapon sa buntag. Kini gihimo samtang padunggo ang bangka sa Dragon Boat nga mitabang sa pagresponde. Dihang nakadunggo na, dali kining gisakay sa ambulansya paingon sa ospital. According sa witness, adun na siya ay nakita yung salong direkto sa kuan sa dagat. So ginan pa ganito siya sa witness nga dili magkuan dito kay strong ang current ang sulok ang balod, so pero gignore man sa maong biktima. Gidala sa SCMC, no? Dura matod pa ka istorya sa cellphone among lalaki una miambak sa dagat. Durag dili siya kabalo sa himuon niya. Sa karon parayon pa ang ilahang investigasyon. Hangtod karon no, wala pa ta kakuha gyud sa iyahang identity, considering nga wala ko na recover sa iyahang mga documents no nga magpamatuod ug kinsa kini. Sa pagkakaroon, ongoing pang investigation. John D. Esteban, 1, Mindanao.